bags din. Next, so, huyop pa day sa babon. So, ako din naghimo ani guys, no? Sumuday ni guys. Ato nang dab-dab na. Dab-dab guys. Gab-gab guys. Gab-gab kaya na guys. Ani shows. So, hindi kayo. Awa guys, di ba? Mukuha ni sa hangin ron ha. Oh, dada. Kata luhoya. Dali ba? Gitu ba? Teknolohiya. So, day na guys to. Oh! Daghan kayong bula-bula day guys. Oh. May pa ang hangin mo huyupon kay mo what ang Ipatindog. tag Siguro ipatindog. ha? Ipatindog. Ang Yan na. Ito mo rin ipatindog. lang guys ha. Sa teknolohiya karong di na ta sige gihuyop oh. Inana na. Teknolohiya ra day na guys. So, muray ni akong manghod guys. Maoy mudakop. So, ang magpadakop paday ko ani niya guys. Muray tigdakop guys.